si Elsie Bunda. Aslan ko, Pastor, kung duwaton o mahimuot ba ang Ginoo sa halad o ikapulo nga gikan sa sugal, please tubaga. Salamat. Di gyud mahimuot ang Ginoo sa nagsugal. Pero kanang kwarta igsuon, sugin lang ko kamo, walay kwarta nga hinlo karon. Ang ubang tanhalos tanang kwarta niagig merkado, nagunitan sa mga sugarol, nagunitan sa mga kriminal, nagunitan sa mga kawatan. Ang ubang kwarta, misulod sa sinihan, misulod sa buwangan, misulod sa mga tulisan, o uban pa, walay hinlo nga kwarta. Ang dili hinlo igsuon, ang nagunit sa kwarta. Kung ikaw usa ka sugarol, pag hinulsol na. Kung ikaw usa ka kawatan, pag hinulsol na. Na mahitungan ang ikapulo, unsaon na mo pagabalo nga kanang kwartahan gikan sa sugal, nga igo raman na ninyo gibutang diha. So, minito si wa mahibalo ang iglesia ana. So, ang punto mo ni, kung unsa ni kawas ini kanang kwartahan, bisag asa man nangabot, no? So, dawato na sa iglesia, to kay wa man mahibalo ang iglesia nga kanagikan sa sugal, no? So, bueno, daghang salamat.